Guys, amo na silang mga ISIL, oh. Nag-live saan? Di live YouTube. Paano na? Lami ko lang sa pin. Hello. Kaon tadi ah. Kabing ko ang hangin, oh. Tuway ka ba nagkantaw? Kanta dasun si Dago ni Sir Bong eh. Apa palo-palo kagi kundi. Nga upload ah. Upload ko na sa YouTube ga. Hello YouTube. Ano?